sa atong mga senior citizens ng atong lalawigan sa Bohol. Sumala sa akong nakita sa atong statistics, no, sa atong Philippine Statistics Authority, ang Bohol mga higala dunay 154,000 ka mga senior citizens kinatibukan nga gidaghanon sa probinsya sa Bohol. So we have 154,000 plus. So daghan-daghan na sad, no? Daghan-daghan karon ang senior citizens na sa atong lalawigan sa Bohol ug atong ikalipay mga higala ng atong provincial government, daghan kayo mga programa alang sa pag-atiman sa atong mga senior citizens. Niya ato paminawan, no? Mismo si Governor Aris Aumentado sa iyang panlantaw, no? Alang sa atong mga senior citizens sa lalawigan sa Bohol. Atong paminawan ng atong gobernador. The provincial government of Bohol, led by Governor Aris Aumentado, is making significant strides in providing inclusive social welfare services. Governor Aumentado personally met with 5 centenarian beneficiaries to ensure their well-being and acknowledge their contributions to society. Aumentado's first stop was at a residence of Martina Gumapas in Poblacion, Alicia, where he was accompanied by Alicia Mayor Victoriano Torres III, Nita Texon, head of OPSWD, and other dedicated staff. The governor personally handed over 100,000 pesos in certificates to Martina Gumapas. 4 other centenarians who received the same recognition were Maria Rosario Mangaron of Bayongan, Valentin Saga in Buenos Aires, Glesiria de Gamon in Poblacion Sur, and Lamberto Lagitao in Bilis. Aumentado expressed his gratitude to the elderly for their contributions to the development of the province. Kaning mga centenarian, kaning mga senior citizen, ato gyud nakita na even though ingana na ilang sitwasyon, usahay atong suportahan tungod kay sud sa lang huna na tiguang nami, wa nami gamit, amo nang dili may hatagag importansya, but sayop sila tungod kay atong amuma gyud sila tungod kay isip na mga senior citizen sila napasabot, nag-una sila nato nahimugso aning kalbutana. Pasabot pod na kung unsay mga development sa atong probinsya sa Bohol, sa atong nasod sa Pilipinas, dako sila gikatampo. Dili maingani ang atong palibot, atong komunidad, wa ning mga senior citizen kay sila gyud ang mugna ani una. So mo na atong suportahan sila. The governor's personal involvement in this initiative reflects the provincial government's commitment to ensuring the well-being of the elderly and promoting inclusive social welfare services, a heartening example of local leadership making a difference in the lives of those who have contributed so much to our communities. Okay. Salamat kayo. So, inatong tanong ato mga palangga nga senior citizens, magbaton ka mo kadasig, no? Kay mismo ang atong provincial government, karon ubos sa kabatanon ng gobernador, nagalantaw kaninyo, no? Ang gugma o pag-atiman, ana, no? Inyong mabati, inyong matagamtam, tungod kay nagatutok ang atong provincial government karon sa mga programa, nagpahaluna sa mga proyekto nga makapalambo sa atong kinabuhi.